Karong bulana giobserba ang Breast Cancer Awareness Month aron mapalapad pa ang kaalam kalabot sa maong sakit, awhagon ang early detection ug uban pang lakang kontra sa cancer. Ani ang report. Niadto miaging tuig, na-diagnose og stage 4 breast cancer ang 34 anyos nga occupational health nurse nga si Nicole. During our physical examination na required sa work, so may nakapangbukol yung doktor. Parang sumasakit yung right breast ko. Tapos yung type of pain niya, feeling ko na mamaga or minsan parang may tumutusok. Nadugangan pa ay ang kasakit tungod sa kadako sa iyang galastuhon sa pagpatambal. Still ongoing pa rin yung other cancer treatments ko aside from radiation and chemotherapy. Sumala sa oncologist o doktor nga espesyalista sa pagdiagnose ug pagtambal og cancer, early detection ang paagi batok breast cancer. Lahat po ng sex, babae at lalaki, pwede magkaroon ng breast cancer. Sumala sa Department of Health, muabot sa 33,079 ang kaso sa breast cancer sa Pilipinas ni atong 2024. Yung recommendation po nila at the age of 35, yung baseline mammogram niyo, paggawa na ninyo, at yung breast self-examination, yung diet niyo. Hinoon, dunay programa ang PhilHealth nga Z-Package o ang paghatag og financial assistance alang sa mga grabing sakit o high-cost illness. March 2024, gisaka ang coverage para sa breast cancer Z-Benefit gikan 100,000 pesos ngadto sa 1.4 million pesos. Apan pipila lang sa mga ospital ang dunay kontrata isip Z-Benefit provider sa mga pasyenteng dunay breast cancer. Busa awhag sa eksperto nga iprioridad sa gobyerno ang dunay breast cancer ug mapalapdan ang programa alang kanila. Yung mga private hospital na magagaling at gustong tumulong sa mga kapwa po natin, tulungan naman po ninyo kami para may access kami dyan sa PhilHealth na yan because they're very relevant to the Philippine economy, to the survival of the Filipino women. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.